na sa ang atong bagong drama gikan sa RMN Drama nga makalingaw, makahilak, maka-inlove o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Panugon. Ela, sigurado na juday ka nga patay na kana si Arabella? Dili la kana nga mga pagduda lang? O, Eric. Tungod kay kun buhi pa siya. Dili na to makit-an ang iyang mga gamit sa ilawom sa tubig sa lake. Unsa? Mahalon ang tanang gamit ni Arabella nga naugkat sa lake. Buot ipasabot nga. Ngalain ang naglabay ni ini sa lake. Aron dili makuha ni Arabella. Ela, Og dakog posibilidad nga. Nga naa sa lake ang pating lawas ni Arabella. oh, Mao kanay akong pagduda, Eric. Nga naara sa lake si Arabella. kung naa siya sa lake, posible nga kalabira na siya karon. Unya, unsa man? Musulob ka ng sinina sa patay? Oh, Eric. Mao kini gusto mahitabo ni man. Busa, tumanon ko kini. Tinuod yun ay Joel, nga dunay party karon. Unsam taon kay? Wala ka mo tuo sa gisulting amahan eh. Aw, mituo man ko niya. Pero, dili ingon ini kadako nga party. Oh, tanawa, naagoy catering. Daghan ang lamisa nga gikatag sa gawa sa mansyon. Nagpasabot lang na nga dunay daghang bisita karong gabi eh. Hala, ganahan ko. Maayo unta kung dunay disco. Uy, ngano man ko, gikulbaan man ko. Karoon na kitang party. Pero pangutana, kinsa man kamong mga bisita. Ela? Si Eric. Eric, dali, sud. Naunsam ka? Wa pala ka makailis. Ambot ba, uy? Pero, mura man og dili ko ganahan nga musuluban na si Nina na Arabella. Unsa? Nga naman? Ambot. Murag pag naay nagpaabot nga dili maayos unahan kun ako nang isulob. Unya, supakon nimo ang gusto niya man? Dili sab. Oh, kung mauna, isulob na na. Naan ang catering. Napailaw na nasab ang mga lamis sa gawas. Sa tubangan dool sa gazebo. Ha? So, daghan gyud ay tagbisita. Tingali. Don Faustino. Nanan catering. Nakapahilo na sila sa mga lamisa o sa mga pagkaon. Ang bisita na likuwang. Dili na buhay mo, Don Faustino. Baho ka nagyod nga budas mag ang mga tao sa ubos kung imo nang abilihan ng gate. Meron ka na ang gusto kong mahitabo, Lili. Don Faustino. Ganon ang mga gutom. Don Faustino. Sige na. Abilihin na ang gate. Magbahay ka gyud ini imong plano, Don Faustino. Daghan na kong nabuhat nga angay unta na kong mahayan, Lili. Busa ang laing sayo o sa pagkasayo. Dili na maka
Nako. Sige na. Ablihe na ang gate. Ang ibutang ang bahibalo nga ang tanan. Welcome nga musod. Huwag mo apel sa parte. Huwag gibili. Pobre o dato. Oh. Sige, Don Faustino. Joel, tanawa, daghan kay mga pagkaon sa lamisa, oh. Uy, kinsa may mga una na? Nga daghan kay na? Joel. Oh. Wilma. Sunod doon ako. Ha? Asan mo sa madam? Mag-ilis pa mi, madam, Sa oy. dili pa mo mag-ilis, ibutang-on ani nato ang pahibaw sa gawa sa gate. Oh. Oh. Ha? Dali na. Sunod mo. Pag-ilis na ila. Kaya manawag na to karon sila si madam. Eric, Sige. Biyaan ti ka diha, ha? Mangandam na sab ko. Mag-ilis kung daan og balikon ti ka, ha? sige Eric. Ay. Ako na lang gini isulubang sinina ni Arabella, uy. Bahala na lang ni kung patay ng tag-iyan ni sinina. Mag-unsa man ta dinis gate, madam? Ato ning itaod ang pahibaw. Uy, doon na di kay tarpaulin, madam. Sige na, ayaw mo pagdaghag istorya. Ato na ning ibutang kay Mando sa inyong amahan. Nakadiyot lang, madam, ha? Ayaw na, ha? Unsa man ning gisuwat din, be? Imbitasyon na sa mga silingan. Ha? Way gipili ang tanan mahimong musod sa mansyon ug mukaon. Unsa, madam? Uy! Unsa ko din ni partiha, madam? Maunay utok ni Don Faustino. Dili masamot. Mahilig siyang matiman o nga estranyo unya. Unsay unya, madam? Ha? Lausa, madam? Sige na. Ato na nag-idok-dok des ibabaw. Ha? Unya, madam. Naakahay mo anhining dapita aron mo basa, ana? Usara ka tao ang kinahanglan makaagi og makabasa anang maong pahibaw. Ug manunga na ang mga tao dinhi. Sige na, dok-dok. Hala, may niabot, oh. Uy! Sounds man na, oh. Kadako sa mga speaker, ha? Hala, doon na gyud ay diskurong gabi, eh. Kana mo mo pahibaw sa mga saop nga may parte dinis mansyon. Unsa man ron? Doon na may nagtukar sa ubos? Ela, nagsuguro sa ubos. Ha? Nagpatukar na sa gawas sa mansyon. O niya, si Amahan, nanaog na ba? Wa pa ko makakita niya man, Ela. Nganong nagtutok ka man ako, Eric? Haom kayo sa among lawas ang sapot sa manikin. Nahibong bitaw ko. Mura man og ako gining mga sininaa. Ug gwapa kay kakaron. Oh. Karon na day ko magwapa. Gahapon, bati di kog now? Gwapa man yun ka, pero milutaw ang imong beauty anang maong sinina. Simple siya, pero ang yan kay ka. Mahilig kog dagkong buwak si Arabella. Kana mo'y nabantayan ko sa mga sapot sa sud sa malata. Mo ba? 1, 2. Ako may gitawag ni Amahan, Eric. May tuyo siya nimo. Sige, lakaw na. Sa silong na lang ko mapaabot nimo. Okay. Unsa magid kaya mong i-celebrate karon? Adoon na ako sa Amahan. Bagting man gyud to ni Amahan, no? Oo. Si Ila ang gitawag. Unsa naman sad kahay iyang tuyo ni Ella? Mahibawan ra na nato. Oh, nana, okay na ni. Klaro na kayo ng paibaw sa ibabaw, oh.
Nganong open man gyud sa tanan ang maong party, madam? Wa ko mahibaw. Oh, karon pa din ni may tabo din is mansion, madam. Nahitabo na ni sa unang panahon. Pero, Hmm. wa ko magtuog buhato ni pag-usab ni Don Faustino. Kapasudlan niyag mga estranyo ang mansyon ug wa siya gi-hire nga security. Hala no. Unsaon na lang ka, madam, kung mga tulisan ang makasudi ni party. Oh, wa tay mahimo. Sige na, sige na. So na mo sa mansyon. Pag-ilis na mo ug paabutang akong tawag. Amahan? Gitawag ko nimo? Oh, nakailis ka na day, amahan? Unsa man, mag-wheelchair ka paingon sa ubos? Dili. Magsungtod ko. Nganong gitawag mo ko nimo, amahan? Gusto ko nga ikaw ang atong kauban. Hindi ka naog nato sa hagdanan. Unsa? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!